Nagpabilin ang Pilipinas isip ikaduhang pinakadakong exporter sa pinya sa kalibutan niadtong 2024 base sa taho sa Food and Agriculture Organization (FAO) sa United Nations. Nakarecord ang nasod og 680,000 metric tons nga export volume, mas taas og 14.1% kumpara sa miaging tuig. Ang pagsaka gihulagway nga resulta sa mas daghang shipments paingon sa mga nasod sa merkado sama sa China, Japan ug South Korea. Ang Pilipinas nakakuha og 40% sa pineapple market share sa China, 33% sa Japan ug 16% sa South Korea. Mas misaka pagayod ang volume sa export ngadto sa Japan ug South Korea og 20% ug 28% sunod-sunod. Gisugyot sa FAO nga ang MD2 variety sa pinya nga gagikan sa Pilipinas ang pinakapangita sa mga international nga mga merkado. Tungod niini, nisa kausab ang export volume sa Pilipinong pinya og 6.3% nga nakaabot og $630 matag metric ton. Ang Pilipinas adunay 19% nga bahin sa global pineapple exports, samtang nagpabilin ang Costa Rica sa unang pwesto nga adunay 68%. Sa kinatibuk-an nitubo ang global pineapple trade og 5.2% nga miabot sa 3.6 million metric tons, samtang ang kalibutanong import demand mitaas og 4.8% nga giuyunan sa lig-on nga konsumidor sa US, European Union ug China. Kini sa Idol Kenny sa 93.9 iFM, di kapugngan sa pagkatun sa mga nagunang balita. Tatak iFM Balita!